Ay, ngayong buntag, Mayo 14, 2026, pigso na. Nasalamat Ginoo nga tagang batag kinabuhi o reunion karon sa Dongo North Central Elementary School NCES pigso na. Grand reunion, humana mga mo ang batch reunion sa kinatibukan na po karon. Okay, bako data kay mag prepara tanaw na to akong saging na hinog na ba ang salin sa nahurot bitaw salin sa mahinog itong panahon sa among batch reunion. Okay, ito ta. Ato ari og nahinog na ba ni makaigsuonan ko. Okay, matay laing ki gasa na to sa binyo, no, sa atong grand reunion kini na lang. Maayo lang ni pang-snack mga igsoona, no, katabang ta sa grupo mga igsoona, no. Okay, puot ani ato ang saging salin sa batch reunion nga hilaw pa itong panahon na karon hinog na. O diya, tanawa nyo daog na. Libre na ta. Unya mahinog ba niyo, hinog-hinog naman lami ni prituho, no, hinog-hinog na nya, mahinog-hinog ni taon, no, kayo niya pamanghapon alauna magsugod igo pod. Okay, kuot okay, dali mahinog, no, basta ibutang nato og banga, no, banga karaan makaigsunan, yun na, parang tagak na sa kadaghan. Okay, magprito lang taani makaigsunan kay ingon man akong batch nga dili lang kuno butang harina. Kay gipulaan na sila itong aging batch reunion na mo kay daghan ang patong dala gibutang harina karon dili na.